The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Now we have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Now, if ever the world needed encouragement, now is that time. If ever individuals needed hope, it is at this time. God, in His mercy, has placed the Vic Balbido evangelistic ministry as one of the means to deliver His message of hope and comfort in the midst of the deplorable global situation. The Bible stands as the only true message of hope and comfort. It alone carries the words God has written to mankind for our salvation and our peace. God perfectly knows those who have trusted in Christ as their Savior. God, the Holy Spirit, has used the proclamation of the gospel as a vital component to accomplish His work of salvation. The mission of our ministry is to continue to proclaim the good news of salvation as faithfully and as widely as God permits it. The main thrust of this ministry is to lead people to Christ and to lead believers to make Christ real to their lives, not to lead people to a religion. Furthermore, this ministry does not subscribe or is never affiliated with any religious organization. In fact, it is purely autonomous and independent, only dependent on what the Bible says. So it is our prayer that God may continue to allow His Word, the Gospel, to have free course in the entire world. 2 Thessalonians chapter 3, verse 1. Before we start our Bible study today, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. After you do that, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not confession of your sins. The issue is faith alone in Christ alone. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Therefore, let us pray. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your word.
We are grateful that through your grace, you brought us this time in this ministry to take in your precious word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread in this devil's world. We now pray that you give us the concentration through the filling of the Holy Spirit. Challenge and motivate us to the things you are going to teach us today. Make these things a blessing to us. All this we ask in Christ's name. Amen. Well, good morning or good afternoon as the case may be. Aniyan sa kita sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos. We are here in good health, alert, with a clear mind, alive and kicking, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Why? Because it is grace. Now, atong ipadayon ang atong pagtuon sa doktrina sa kinabuhi nga may pagtuo nga nagadala og pagpahulay, the faith rest life. Atok labason kato atong gisgutan sa miyaging higayon nga nag-uban kita. Okay. Na ako'y usa ka kutsi. Dili kini manindot kayo apan ako kining gihigugma pagayo. Ako tingali matawag nga usa ka pumapalit nga natagbaw. Contented buyer. Apan bisan pa sa mga manindot niya nga mga kahimanan ingon man sa tanang mga bintahan ining maong sakyanan. Na siya usa ka tino nga way pos. Kinahanglan siya gasolina aron siya makadagan. Busa kinigod ang ato naming gisgutan sa kaniadto. Busa matagi gayon nga kini siya akong padaganon, akong gamiton, ako siyang tubilan o gasolina, natural. Ang tanang auto, tanang sakyanan, madako man siya o magamay, madaan man siya o mabago, nagasunod sa susamarang prinsipyo. Silang tanang matang sasakyan kinahanglag tubilan o gasolina. Diba? Maumanusab sa espirituhan ng bahin in the spiritual realm. Wa gyoy kalahian, madako ka bang tao o gamay, tiguang ka ba o batanon, sa higayon sa pagkaluwas, ang Diyos naghatag kanimong espirituanong sugnod nga mao ang Diyos Espiritu Santo. Usa kini ka manindot nga balita kung nahidangat ka sa tumoy sa among kaugalingon, kung nahidangat ka sa dapit nga diin nakaamgo ka nga ang naasoy kahimtang way paglaom ug wa kanay paglaom nga makasugakod kaniana nan ana kas kahimtang nga maila mo nga ang Dios ra gayod ang makatabang kanimo. Sa diyang makaamgo kaniini pinagi sa mga pagpiit sa kasinatian o pinagi baka sa mas sayon pang paagi, pinagi sa pagsalig sa pulong sa Dios, anaa ka sa kahimtang gipanag-iyahan o gipanag-iya mo na ang gahom mismo sa Dios diha sa imong kinabuhi. Siya nagahantaw og gahom niadtong way mahimo sa ilang kaugalingon. Now diha sa bersikulo 30 sa Hebrehanon nga atong hisgutan, atong makita ang usa ka pagulagway bahin sa paugnat sa kusog. Bisan ang mga batanon maluya o kapuyan o kabsag umoy. Bisan gimaayo og bansay ang usa ka magduduwa. Bisag unsa ka lig-o niya, ana amang mga higayon nga kini siya kabsan og umoy. Tingali matumba. Isaias 40:31 nagasulti ka, apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog
Manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Bisan todo kita kabsag umoy, maluya o matumba, ana ay paglaom, ana ay saad. Mao kini ang espirituhanong prinsipyo nga kinahanglan atong sabton. Giyon sa manimo paghuwat ang Ginoo. Giyon sa manimo pagpaabot o paghulat sa Ginoo. Ato rigong tutukag maayo kanang punga nga paghulat nga mahimong hubaron tag usa ka pagsalig o pagtuo. Na sa pagkatinuod, na ay 5 o 6 ka mga Hebrewanong pulong alang sa pagtuo. Ang usa ka Hebrewanong pulong nga gihubad og pagtuo mabasa ta diha sa Genesis 15:6 nga mao ang pulong Aman, A-M-A-N, Aman. Kini nagkahulugan nga gigamit ang Dios agi og usa ka tukod o banting. Ang paggamit sa Dios ingon nga usa ka patukuranan aron siya mao'y masandigan. Ang Hebrewanong pulong nga batak, B-A-T-A-C-H, batak, nga gihubad og pagtuo o pagsalig nga naa makita diya sa Salmo 37:3. Originalmente gigamit kini bahin sa duha ka naglayog nga wrestler o sumasalmutay sa bangga sa dumog. Sa dihang ang usa kanila mo punit sa iyang kaparang o kontra ug dayog bundak niini sa sawb. Sa ngadto-ngadto kining punga nagapasabot og pagpunit sa imong mga kalisdanan o mga suliran ug dayog bundak niini ngadto sa Ginoo o pagsalig. Lain usab nga pulong o kini maong pulong nga yakal, Y-A-C-H-A-L, yakal. O kini makita nato diya sa Job 13:15 nga nagkahulugan kini og pagsalig taliwa sa tumang kasakit. Bisan paglabihan og hingpit na nimong pagkalaot, nagmalaumon ka gihapon nga ilikay ka gikan sa maong kahimtang. Ang pulong nga kasa, C-H-A-S-A-H, kasa, nga gigamit po diha sa Salmo 57:1. Kini nakahulugan og pagpahilayo ingon nga usa ka kuniho. Sama sa usa ka kuniho nga moikyas gikas usa ka dako ug mabangis nga hayop. Ang usa ka kuniho dili mohunong sa pagkig-away batok sa nagngob, mupahit nga manunukob nga init sa iyang kabangis. Sayod siya sayod kinsay mo daog mao nga mupalayo kini siya. Apan murag lisod asdangon ang iyang kaaway ug paingon na siyang mautas. Sa kalit lang iyang nalinggatan nga diha usa ka dakong bato nga may kalang. Busa mo lukso kining gamay nga kuniho ngadto sa maong kalang, mopahilit ug magpahilayo kun mahimo aron siya makalikay sa kakuyaw. Kining punga ang pagpahilayo ngadto sa kalang o gawang sa dakong bato ingon nga kuniho usa ka pulong kini alang sa pagtuo. Kini nagkahulugan og pagtago diha sa kalang o gawang sa bato nga si Ginoong Jesucristo. Diha way makatandog kaniya. Apan ang Espiritu Santo wa mo gamit bisag usa ning maong pulong diha sa Isaias 40:31. Iyang gigamit ang kavah, K-A-V-A-H, nga gihubad og paghulat. Bisan tuod ug wa gyud kini magapasabot sa tibok niyang kahulugan. Ang pulong sa original gigamit alang sa pagbuhat og lubid o pisi